Nalimot mo atong gibiyaan mo sa iyong mga uyab. Kanang mga naong nga, kaniyong mga naong gipambiyaan mo sa iyong mga uyab. Kay mga bati daw mo. Ang bisyo nag-ingon ba nga bati mo naong, di ba wala? Birds, Silver. karbo ka bantay anan duha o? Duha na to kakauban ba? Uy, karon pa manabutan? Lagi kayo na tayo, Bird. Kabutan na itong duolon? Tara. Red. Unsa kag magamatag New Year's resolution no? Unsa po na imuhang naunaan nga New Year's resolution? Sikad karon ba? Kay uno naman ron 2022 din na. Ako ang imong New Year's resolution rin kay mundang ako pambabae rin. May gina imong naunaan nga kumbisyo atong dahon. Kay bag-o raw tarong tuig oh. Gani. Pero mura man akong bisyo rin kanang magsigig pang chicks. Umagilaing. Sige, Mike. Kaya ako na pong undangon ako ang pag-inom. Oh, may padrin. Kay may nalang na natay mabag-urong tuiga ba? Kanang bagong tuig, then naputay bagong bag-ohon sa tong kinabuhi no? Lagi, Mike. May payatong undangon ato ang bisyo. Wa magyapon tay makuha ana. Pero kung akong undangon akong bisyong pambabae, di na ako malipay. Di na ako malingaw. Pero bahala na. Ay napagduduha, Mike. Undangan na ni imong bisyo. Kaya ako po gani o. Buo na ni ang ako ang desisyon nga mundang ko sa akong pag-inom. Rato silang Charlie oh. Oy, Char. Nakasoroy lagi mo. Sumayato ninyo, Char. Naame dire-diren kay di ba Char na may inom ron? Ay, laay kayo dito. Kayo kabuk na laki ba? Mag-inom unya. Among mga kauban, mga chicks. Siksi pa kayo. Age. Pasensya na gud kayo ron, Char, kay na magbago na magbago din ako mga chicks. Ako po, Char. Di na po ko mag-inom-inom. Ako na mo gudang giundangan ron. Di ba, Mark, magbinago na ta? Ay, dream mo na ba natong kanang mo na ba natong naplanuhan? Munang dayon nung gina nato. Kamu dayong duha, Char, di mo wa may planong kuan? O may planong magbago? Naay plano ma? Hala. Apil po ka, Birds. Magbago po ka. Plano ba nga magbag-og sinina? Pir, kana. Muy anging bag-uhon. Pero ang atong bisyo, dapat ipadayon. Kung dili anging bag-uhon. Kay mao na aton kalipay. Di ba? Sweeto mo, ana? Sa una noon, Char. Kanang mauna mong kalipay, pero karon nga bagong tuig na, magbago na mi. Kanang na-realize mo ko na ako ba nga dili na rin ang pambabae ug kanang uban pang bisyo ang sure sa atong kalipay. Kinlan, karong tuiga. Nanay mabago sinong kinabuhi. Kay dili tanang kalipay makuha ang butanga. Kalipay? Sus! Aron makabalo mo, ang tinuod nga kalipay na asa atong bisyo. Nalimot mo atong gibiyaan mo sa iyong mga uyab. Kanang mga naong nga, kaniyong mga naong gipambiyaan mo sa iyong mga uyab. Kay mga bati daw mo. Ang bisyo nag-ingon ba nga bati mo naong, di ba wala? Bitaw. Wala bitaw niingon ang ilimnon nga bati mignaong. Unya, ni gwapo pud mi. Sadyang inom na mi. Di ba wala? Sao man ninyo pagkabati nga ang ilimnon wa may baba? Kung wala man ka mo'y uto. Usaon mo kung pagsultian ang mga ilimnon? Nga wala man ay baba. Sus! Mga bugok. Di man may bugo. Amo lang na realize nga wala may makuha ang maayo anang bisyo. Dili kay nun mininong bugo. Ha! Di bag-organi ang tuig. Di apil pumug ka bag-o. Buot kay mo magbag-o mi. Wala mo gumigabuot nga magbag-o mo.
Ang amo lang ba, o ganahan ra ba mong mujuin? O inom-inom? Aw ka na ba? Klarohan ninyo. Di kay inyo pa iliko-liko. Sakto kay ka, Board. Aldrin, magliko-liko ginang linaktan sa hubog. Aw, ka na noon, Char? Kanang hubog, normal ra man na sa hubog. Kay siyempre hubog na, magliko-liko na gini ang agi. Alangag mo tadlong pa. Nahubog na. Pero, karon, kanang, I hope nga makasabot ra jud mo na mo kay muna jud to among desisyon ba nga mundang na miyan among bisyo pang chicks pang chicks naman na kay na may mga body mo ganina. Then si Alden din po siya ganang mo inom kay ganahan lagi ming magbag-o lagi. Ang amo lang makasabot ra to mo ba? Makasabot ra mo ba? Pakasabot mo gumiana iyong desisyon. Ang amo lang ba, sayang kaayo tong usa ka bahay nga ihatag din 50,000 nga kwarta nga ihatag kung kinsay unang mahubog. Sa tutari mong gingon. Tagaan og usa ka bayi og 50,000 nga kwarta ang tawo nga unang mahubog. Unya ako kay umang ko inom-inom so pasabot dali ra ko mahubog. So, sigurado na to ako'y daog. Adren, sunod tuig na lang ko magbago. Kanang usik mo gud kayo tong usa ka bayi dito og 50,000 nga kwarta. Sunod tuig na lang ko magbago. Dre lang ka, Dre. Ay, Mike, wala pa ko kayo mukulog na ko. Tama ba? Dugay kayo mo nag-ingon? Nga to aday premier ito. Kanina ron tatanahuman. Na din, sunod tuig na ta magbago. Ay, sige ah. Usik kay tong 50,000 dito. Tara!